Hi guys! Welcome to our daily vlog. Unja, happy Valentine's Day everyone! So, unsa man yung mga plano guys? Anyway, kami wala may plano kaadyo today kay na ako'y klase ug hangbana na po'y trabaho. So, as usual, gihatod ko sang bana padung sa tram station. Anja, kaluis Ginoo, though naa sa jay traffic pero madadara wala kaadyo may na late. Di ra pud kaadyo dugay pag-abot na ako sa tram station. Anja, nagbaon ko guys kaya ang classmate magdako no sa jagsudan. Anja, pagsuddan ako sa tram guys, nagbarag ra ko kay arang naghanang estudyante. So standing position ta ani anyway. Wala pud na dugay nakalingkod ra ko guys kay nang naog na pug mga estudyante sa ilang eskwelahan. Anja, after 30 minutes, nakaabot na pug ko sa school. Mao ni sa among eskwelahan guys, dinhi sa Southport. Andiyan, pag-abot na ako, nagsugod na po dadyon may nag-practical, andiyan, nag-break may mga alas 9. Ang hapit may isang classmate nga Pinay nganhi sa Asian store kaya namalit mig drinks para sa among paniud to. Kaya yung mga dakilang estudyante. Yay! Andiyan, lunchtime na guys, nang ginit ang rice sa microwave kaya na may microwave ni sa sud sa eskwelahan. Diyan, bali man day namang daghan ng rice guys, uy. Diyan man ni dasang classmate, laing, kay ihang ba na chef man, nagluto siya og laing, andiyan apoy, sisig, so naghanan ng nakaang rice, uy. Andiyan, nang uli mig sa Joe, kaya wala naman lagi may nabuhat. Diyan katugon na pug ko. Diyan mas comfortable mo ko mag-answer og assessment kanhi sa bahay kaysa eskwelahan. Diyan isundo na pug sang banan. Diyan nang uli namin ning hapit mi sa grocery kadiyot kawa naman dai mi sidan guys. Ning palit mi og manok. Diyan ni wait pa siya min daw ka ng pork ribs kay mamay siyang ganahan. Pero kay nagbaboy naman ko sa lunch, magmanok ra ko guys sarang lutuan ng bana og pork ribs. Nahapi ra pug ko eskwelahan guys kay nana ko yung mga bag-ong Filipina nga naila-ila. Maong comfortable pug ko. Sa pag-abot sa bahay guys, nagluto na po pa ni hapon. Nandiyan nagpa-char-char sa lamesa para kunoy ingnon nga nag-dinner date charing. Nagsutanghon ra ko guys with manok, kanja si Chaminda hang gilutuan og kanang pork ribs, nandiyan na pami dessert nga grapes og mangga o ragad pod. Kayog sa restaurant mi guys, arang daghan ng tawo nya. Mahal pa. Nya for sure fully booked na kay kinahanglan maka mag-advance booking og mga dukag restaurant especially karon nga Valentine's Day. Nya mo pong gigamit among glass one nga giabog-abugan. Sa para mo kay gabi guys, nag-andam ko Valentine's card sang bana. Anja ha ning ipilit sa among refrigerator karong ugma inig mata ni ja, ija ning makit-an sa fridge. Medyo nalaman ma-surprise pud si gamay. Mao pa man yatang ma-afkod ng mga panahon na guys. Anyway, the thought that counts man pud. So mao na nihan ani jang gipilit sa refrigerator anja hopefully ugma ma-surprise si just ahong Valentine's card. Anja arang para muuta. Abi ko di na sa gawa sa kwarto kay mga tog na may hambay gigutom, nagakab sa refrigerator og ning kaon og toast pagkagabi. Anja agang surprise wa na nahimo nang epic fail. Sagdi na laman. Surprise for you, no gift. Thank you, Gal. Welcome. I love it. I'll put it back. Pretend that you didn't see it I tonight. didn't say anything. Og that's it for today guys. Salamat sa pagtanaw.